Ban, na ako'y sabot nimo. Kita rin dyan magdula ha. Kung mudool si Susan, di na to paapilon kay kita rin magdula og tandayay ha. Kiray, di na to papilon. Unya kiray, tagpila ta. Termiro pa man ay ban, 5-5 sa ta. 1, 2, 3, 4, 5. Napod kiray, mag-iap ko. 2, 3, 4, 5. Di ban, magsugod na ta. Sige. 1, 2, time pa. Nagdula si Karyog si Ivan oh. Boy, tandayay pag yun. Be, maapil ko. Kiray, Ivan, apil ako ninyo, be. Susan? Apil ako ninyo, be. Ningari naman ka mo hotel. Nga wa man gani kay lastiko. Kabidor man ko. Kau ba namin niya, Ivan? Aron ban? Siya daw imong kabidor. Uy, sige. Sige na lang, oy. Parang daghan lang punta. O sige na, pagsugod na mo. Yes! Natanday na ban! Nakadaog na ko! Yay! Hey! Karon, kay nakadaog na ko, isyot na tanan nimo ang lastiko ban ha? Mabalas ko. Basta walay, hilakay. Ibutang na na imong lastiko kanang nagkadina ba? Iban, magkuha tagtag sa tagsa aron atong pamato. Magkuha lang tagduha ni kabuk. Karon, pabor kain talagpuyan duha. Kuhaon ko na yung lastiko be. Ay ban, ang imong kabidor, nidagan naman si Susan, ginida ang lastiko. Agad atong lastiko ni Kiray. Ang lastiko, naman ang nidagan. Nailat sila, ingon bitaw ko nga bantay-bantay mo sa ako ha.